Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus.